ni pagwaswas kay para dali ta mahuman. Sige, mami. Kadali na day, ani. Ako din ipaano. Kita niya akong kurong dito sa unahan. Hindi dyan ni kayo. Dugaya po ni mo makahumag sabon, mami, oy. Last na ni Maria. Dara oh. Diambi, mami, be. Asa naman day imong minuswasan? Tuara dito. Ha? Unsay tuwa didto? Akong gipaano. Mami, ano na rin kung di mo palitan ng bubbles, mami? Unya na lang babos Maria, may pagtabangan ko nimo og laba pa na makatunan. Ingon ka, palitan ko niyo ng bubbles. Wala pa man lagi. Oh, palitan ta ka bisan pagduha basta tabangan ako nimo og laba. Banday ka, mami, ha? Ako na tigpagas ni mong tubig. Uga atong jigmatic sa sapat ta mang laba. Sapa, mami? Magsimin-simin na ko dito. Tara, manlakaw na takway sa kong powder sa sulod. Sige, mami. Mami, layo pa ta, mami. Ganina naman ta si binaklay, oy. Layo pa ta Maria, ayaw sige gyaw da Maria. Kay kung nag-duty pa to si Claire, siya untay manglaba karon. Mao lagi na ba? Kay dili man ko kakabalo man wildo. Serena man nagsisenyorita, oh. Mami, si Claire man ako. Ay, bitaw, si Claire bitaw. Nagunsa man na sa lagay. Akong duulon, be. Oy Claire, asa man ka padulong? Ay, Reyna, gipaadto mo ko sa asawa ni Jonix kay magpalaba daw siya. Tamawa ra, mami. Nag-duty man ka sa balay. Nganong dili man ka dito sa balay manglaba. Kailangan magsige kog duty sa inyo, ha. Nautangon ang sweldo. Mami, nagbagot-bot si Claire, oh. Reyna, ugma na ko mo duty sa mansyon. Sigurado og duty ugma Claire ha. Sige, Reyna. Asa day mo? Manglaba mi sa sapa kay naguba ang jigmatic dito sa mansyon. Gina na, ito sa ko. Tunga pa siya ni Ami, mami, oh. Maria, naana pa diri sa Kamasi River. Ayaw pagkiyat diri ha. Kuuna, mami. Hindi lang Maria, ayaw sige dagan-dagan. Mami, dili na tamang laba, mami. O diri na ta manglaba Maria Kung pagkita sa diri ibutang ha. si Mary, mami, ha? Mary, dira lang sa ko, ha? Dili ka magsamo ka kay manglabas sa ni mami. Maria, ano yung paglaba o? Imo sang bas undaan bago nimo sabunan. Ay, mao ba na mami? Tagay ko isa niya, mami, big akong bason. Ako itig sabon ha, nya ikaw itig waswas. Sige, mami. Maria, ano yung pagkuso-kuso o? Paminawa ko ba? Ay, anaon, mami, big ako, mami, big. Inaya lang at para mawala ang buling. Doon man ka kuso-kuso, mami. Maria, kini ako nahuman og sabon. Hinay ni pagwaswas kay para dali ta mahuman. Sige, mami. Kadali na day, ani. Ako din ipaano. Kita niya akong kurong dito sa unahan. Hindi dyan ni kayo. Dugaya po ni mo makahumag sabon, mami, oy. Last na ni Maria. Dara oh. Diambi, mami, be. Asa naman day imong minuswasan? Tuara dito. Ha? Unsay tuwa didto? Akong gipaano. Ha? Imong gipaanon? Oo, mami. Tara ato pangitaon mahal kay to ko mga dress. Para na nasa unahan, mami. Naglutaw-lutaw. Hala, mami. Wala na di ari. Asa ka hato. Na, mauna ni Ron nang laba ganita. Kung mauna yung style, mahurot atong sinina nimo. Ano man ko, mami? Waswasan.